Please be seated. Mayong buntag na tanan, we are here for a very important occasion, the signing of Memorandum of Agreement between the Province of Cebu, Co-op Bank, and SB, or Small Business Corporation. First, let me acknowledge our officials and guests that are here. Niagyo, the first woman governor of Cebu, Governor Gwen Garcia. The chair of the Committee on Agriculture and Livelihood of the Cebu Provincial Board, Board Member Victoria Corominas Toribio. The Vice President of Cebu CFI Community, Ms. Parla Caroline Garcia. Vice President of Small Business Corporation for the Visayas, Francisco Benavides. Vice President, Innovation and Advocacy, Mr. Robert Bastillo. We also have the members of the Board of Directors of Co-op Bank. Let's give them a round of applause. Daghani silang aniya karon. And some of our capital department heads are here. Our provincial veterinarian, Dr. Mary Rose Vincoy. Provincial agriculturist, Dr. Roldan Sarahena. Legal Officer, Attorney Donato Villa, and Tourism Officer, Ms. Marty Ibanez. To formally welcome all of us, let us listen to the welcome message from the Chair of the Committee on Agriculture and Livelihood of the Cebu Provincial Board, Board Member Victoria Tata Corominas Toribio. Mayong buntag sa tanan, sa ato ang inahan sa lalawigan, ang dili gini siya mahimutang og hantod na apay mga sugbuanon nga nagkinahanglan sa iyahang pag-atiman og atensyon atong Governor Gwen Garcia. Sa ato ang Vice President of CFI, Cebu CFI Community Cooperative, Ms. Farla Caroline Garcia. Good morning, ma'am. And of course, ang atong mga officers sa Co-op Bank, and sa ato ang Vice President for Visayas sa Small Business Corporation, Mr. Francisco Benavides, and of course, kinubanan sa iyahang mga opisyales sa SB Corp, and ang ato ang mga kauban dinhi sa lalawigan, ang ato ang Provincial Agriculturist Dr. Roldan Sarahena, Dr. Mary Rose Vincoy, atong Provincial Vet, atong Provincial Tourism Officer, Ms. Marty Ibanez, and atong Provincial Legal Officer, Attorney Donato Villa. O kaniyong tanan, mayong buntag pag-usab. The ECD program of Governor Gwen Garcia was launched to help small businesses, particularly in the agriculture, agrotourism, and tourism sectors. However, when the pandemic came, and then napag-iudet ni abot, so ang katong mga atong gusto tabangan nga mo thrive, nag-struggle na gyud hinuon, and of course knowing the governor nga dili gyud na mahimo nga walay buhaton karon matabangan ang mga atong mga kaigsuonang mga Subuanon, nahimong godsend ang kaning ECD program ni Governor Gwen. Kay wala lang dapha nga kinahanglanon gyud ay kaayo ang katong program nga gi-launch mga a year before siguro ang pandemic nahitabo. Nindot kaayo sa paminaw nga dunay usa ka Governor Gwen Garcia nga dunay inahanong kasing-kasing nga dili makasakong gingon ganiha, dili mahimutang hangtod na ay mga Subuanon nga nagkinahanglan kaniya. So akong pasalamat sa Cooperative Bank ug SB Corp sa inyong pagsanong sa tawag ni Governor Gwen Garcia haron matabangan ang ato mga kaigsuonang Subuanon. Again, welcome ug maayong buntag kaninyong tanan. Daghang salamat, Board Member Toribio, for that message. Before the signing, doon na tayo tanaw na ang usa ka AVP, audio-visual presentation.
to the able leadership of Governor Gwendolyn Garcia, who have thought of many ways to bring back people's livelihoods. Among them is the enhanced countryside development, which goal was to transition from ECQ to ECD. The pandemic highlighted that farm and fishing industries in the province of Cebu could not sustain its 3.2 million and still growing population. Governor Garcia saw the crisis as an opportunity to emphasize a balik probinsya or back to farming approach. The program also proved to be useful when it was expanded to tourism business owners that were affected by Typhoon Odette last December 2021 to help them in their recovery efforts. Under the ECD, the program's aim was to link financing access for the agriculture, livestock, and the tourism industries in Cebu province. And in the long run, the province will be able to attain increased food production, food sufficiency, and sustainability. Such calls for increased investment needs the support of financial institutions. The Small Business Corporation and the Cooperative Bank of Cebu came as the most responsive financial institutions to support Capital's ECE program. As the banking arm of the Department of Trade and Industry, SB Corporation has committed to extend its loan facility, the resilient, innovative, and sustainable enterprises unleash your powers or rise up to qualified farmers and micro, small, and medium enterprises. SB Corp offers microfinancing program, including a zero-interest loan through online loan facilities available to multi-sectoral MSMEs. Today, a memorandum of agreement will be signed between Capital, represented by Governor Gwen Garcia, and the Cooperative Bank of Cebu, led by its chairman, Farla Caroline Garcia. Under the agreement, the Cooperative Bank of Cebu will extend credit with zero interest to farmer and fisher borrowers endorsed by the ECD Council. With SB Corp and Cooperative Bank of Cebu now joining in the joint efforts to promote countryside development, Governor Gwen sees this as a crucial step towards the success of the program. With these, Cebu Province can truly move on and move forward while punching on to that prestige of being the best and #1 province in the entire country. Okay. And now we witness the signing of the Memorandum of Agreement. Duhani ka kasabutan. Ang unahon pagpirma karon ang kasabutan tali sa lalawigan sa Sugbo ug sa Co-op Bank. The signatories will be Governor Gwen Garcia for the province of Cebu and for the Co-op Bank, Vice President Farla Caroline Garcia, also the chair of the Co-op Bank of Cebu and Vice President of Cebu CFI Cooperative.
The next to be signed is the Memorandum of Agreement between the Province of Cebu and the Small Business Corporation, SB Corporation. To sign for the Province of Cebu is Governor Gwen Garcia, and for the SB Corporation is the Vice President, Mr. Francisco Buenavides, Vice President, Small Business Corporation for the Visayas. And Board Member Toribio will also sign as witness. Okay, at this point, we request all the signatories for a photo opportunity, photo op. Katong tanan nga na merma sa atong duha ka Memorandum of Agreement, and the other guests that are here are also requested to pose with them. Please, officials of Co-op Bank and SB Corporation, the Board of Directors, please, for a photo op. Okay, thank you so much. Salamat. Amalik na ta sa atong mga lingkuranan. Thank you so much. Thank you. Now at this point, friends, ladies and gentlemen, maminaw ta og mensahe. Atong unang paminawon ang Vice President sa Cebu CFI Community Cooperative, Ms. Parla Caroline Garcia. May buntag natong
tanan, Governor Gwen, akong pinalanggang igsuon, board tata, may buntag, ang membro sa among board of directors, good morning. I have to introduce them, no? Attorney Glenna as our corporate secretary, our board secretary. Letty Habines, director. Jerry Orano, director. Sarah Agner, director. Newly elected, mangguni sila. So, Director Blanes, Director Lito Ardemer, Brian Yap, and of course, Attorney Lito Asiliero, and Dr. Mardeno, our GM, Dalia Reuso, Attorney Manolet Dinsay, Director, Joseph Gabriel, our ACPC focal person, and Lot, our compliance officer. Maayong buntag natong tanan. Sorry, SB Corp, all of us here, good morning na lang. Kay mataas na kaayo. Una sa tanan, nagpasalamat jud ko og dako, especially kang Governor Gwen. Kani nga higayon nga makatabang ka sa atong mga ikaigsunan diri sa Sugbo. Ang kaning amo nangita mi og mga beneficiaries kay bawo ka cooperative, bangko mi sa mga kooperatiba. Kay ang kooperatiba mo ni ang mga mutabang sa atong mga igsuon nga dili in town makapuhunan, no? So ang mga cooperatives are also the channel for these people to earn and make a living and get by their lives, no? So karon ang kaning cooperative bank is given this task to be the conduit bank of ACPC, which is a program of the Department of Agriculture. And sa among ihatag ang pondo para makatabang ta sa mga fisher folks o mga farmers dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Muna sa primero namong launch, perting aginod ang among mga beneficiaries kay mangita pa mi kung asa na sila. So mga may pa mi, asa man taon mo, ana. Mga-apply mo diri, pero aginod jud. Pero one time, after I was installed as the chairman, nag-storya ra gyud mi ni Governor nga naman mi ani na programa. Siya, uy, daghan kay ko ana. So that was the beginning of this great opportunity, no? So ang amo lang, and we have this motto or our belief na kanang we have to serve the unserved, no, to bank the unbankables and to give hope to the hopeless. Kay sila ramang gyud in town ang nitabang nato, especially kaning mga farmers nga natay makaon, no? Kung without them wala tay makaon sa atong kananan, no? So unsaon man ni ang atong kauswagan, atong kalambuan kung atong mga kabos in town nagkalisod sa ilahang panginabuhi. So kaning ECD is the perfect program of the governor, no, nga makatabang gyud nya manalipay kay ni nga kami usa sa inyong partner na mulambo gyud ang kani nga programa. So in behalf of the Cooperative Bank of Cebu, dako na among pagpasalamat sa atong gobernador ug ang board of the Provincial Board of Cebu
sa ani nga higayon nga kami ang inyohang partner. Salamat and maayong buntag kinyong tanan. Daghang salamat, Madam Parla. Next, we listen to the Vice President for the Visayas of Small Business Corporation, Mr. Francisco Buenavides. Hello. Okay, mayong buntag, especially sa atong inahan sa probinsya, Governor Gwen, PD Sata, sa mga opisyales ng Co-op Bank of Cebu, of course to my colleagues here from Small Business Corporation, to the officers and staff of the different departments of our provincial capital. Mayong buntag. Sa ngalan sa among presidente, si Maria Luna Cacanando, who unfortunately cannot be with us this morning, dako pod ang pasalamat sa Small Business Corporation sa atong provincial capital kay naana sad may kaabag sa hatag sa mga programa sa Small Business Corporation ngadto sa atong mga MSMEs, labi na nga tuwa sa mga rural areas. This is a very very important yun nga programa nga gihimo sa atong probinsya because sa pagkakaron, kung moingon ta nga pautang sa mga MSMEs, murag na concentrate naman sa kung asa ang economic centers. So with this enhanced countryside development program, makabot nato ang mga nanginahanglan pod ngadto sa mga rural areas. Nagsugod mi ani sa pag-istorya with the province through Miss Marty sa programa na unta to siya sa tourism financing ng Small Business Corporation. But in the process nga nag-istorya, naapa may laing mga sektor sa mga MSMEs nga nagkinahanglan. Dili lang ang tourism sector, na ang agriculture, ilabi na sa mga agriculture. So, nahimo nga ang istorya nalangkob na sa programa na sa ACD, which the ACD program complements also with the programs, the financing programs nga gi-implementar sa Small Business Corporation. So, dako among pasalamat mangud sa among kakulangan siguro sa tao sa para nga mo market ngadto sa mga rural areas na ana may kaabag. So dili ni siya one way ra nga kami ray ni hatag sa among financing program ngadto sa province, kung dili ang probinsya mismo dako og tabang para aning programa pud nga gi-implementar sa Small Business Corporation. With that, dako gyud among pasalamat. Actually unyang hapon na ami event pod sa City Sports ang launching sa amo ang Rise Up programs. Gi-rebrand nato ang atong mga programa. This will cover ang tuwa sa turismo, ang tuwa sa mga multipurpose nga mga MSME partners nato o katong mga dealers, manufacturers, distributors ng mga fast-moving consumer goods. So basically, we are already into all sectors of the MSMEs. Now, we also offer those programs sa among partnership with the provincial government. So, once again, maayong buntag o salamat gikan sa Small Business Corporation. Daghang salamat, Mr. Buenavides. Sunod na itong paminahon, ang numero 1 gobernador sa nag-unang lalawigan sa tibuok Pilipinas, Governor Gwen Garcia. Daghang salamat palihog ay nalang mo barog. Salamat kaayo. Maayong udto natong tanan. Maayong udto sa atong Vice President sa CFI o Chairperson sa Board
of the Cebu Co-op Bank, Ms. Parla Caroline Garcia, together with the entire board. Nga niya. Of course, I am joined here by our chairperson of the Committee on Agriculture and Co-ops as well, no? Di na, Agriculture. And Accreditation Committee. Board Member Tata Corominas Toribio, ang Vice President sa SB Corp, Mr. Francisco Buenavides, and the other officers of, and Mr. Bobby Bastillo, also, I should mention, kay kamura ba'y tig-approve tingali sa mga mangutang. Ni Asad ang atong mga capital department heads and officers. Nganong na makadiha? Lingkod diri sa tubangan. Ang atong provincial agriculturist, Dr. Roldan Sarahena, ang provincial veterinarian, Dr. Rose Vincoy, ang atong tourism officer, Ms. Marty Ibanez, and ang atong head sa legal, si Attorney Donato Villa. Kanatong tanan sa makausapa maingod to. Kani manggong Enhanced Countryside Development Program, namugna gyud ni. Kung mahinumdum mo, ato laging panahon, nga ang sila dito sa kauluhan, nahimanga sa mga QQ. Gisugdan tag ECQ, migawas ang MECQ, naapay GCQ, MGCQ, katapusan nga ending, barbecue. Kupaita, kwarantina naman ang pirmi natong gihuna-huna. Wa gini makahatag og paglaom ni samot na hinuon ang kangiob sa kalibutan. Unya naluoy kay ta, kay daghan kaayo ang nangawad-ag trabaho tungod sa mga panghigpit, border control. Di ka adto sa usa ka LGU kung dili duna kay quarantine pass. Usahay na ay QR code. Unya usahay ang quarantine pass. Ingon ana nakadako. Mao nang nilingkod ko together with our provincial agriculturists. Ingon ko unsa may ato mahimo bahin ani. Daghan kaayo ang nanguli sa probinsya kay wala mga trabaho diri syudad. Nya nakita nako nga paital, di man ta sufficient, self-sufficient sa pagkaon. Naglisod pa magali ta labi na ni atong wala nay biyahe. Naglisod ta kay wala nay moabot nga mga goods nga gikan sa uban nga mga probinsya. So I said it's time that Cebu can stand on its own, especially where food is concerned. Tabangan nato ang atong mga mag-uuma, ang atong mga mananagat. Dinha namugna ang Enhanced Countryside Development. Sama sa giingon sa ABP, ni transition ta from ECQ nga puros kangit-ngit, puros priso, stay at home, kamang ilawom sa katri, sirhi ang imong pultahan sa imong lawak, kay tingalig makasud si COVID. Ningon ko from there, let us transition to a program that will give our people hope. Ang Enhanced Countryside Development Program. Kung diin, atong tabangan ang atong mga farmers, fisher folks, nga maka-access og kapital, makautang sa labing sayon nga paagi sa mga rates nga affordable pod, nga dili pod sila maglisod og bayad. Mind you, this was in the midst of the times nga ang tanan naghangad. Ayuda. Nagsigi taghatag bugas, hatag tag mga dilata, hatag tag kwarta. Hangtod nga ang kadaghanan nanay entitlement. Wanong wa ko matagae adto. Katagaan katong usa dili kay mga isad ko. And I said this is not good. Nawa na ang dignidad sa Subuanon. We are nurturing a culture of mendicancy.
nga mura ng mga makililimos, maghangad na sa gobyerno, maghuwat og unsay ayuda. Unya di man na pwede nga ang tanan kwarta nato sa gobyerno ato nang gastuon para ipalit bugas. Kay daghan pag uban mga programa nga gikinahanglan og mulangtod kay kining COVID pila ra ni. Aw nay uban gusto ipaabot tingali ni 20 ka tuig mo nang sige ihap og pilay positive. Kay naa na po tingali negosyo. Wa pa tingali mahurot og kahalin ilang face mask. Hutdon tani gasto wa tay makita pagkahuman ni ini nga pandemic. Adto ni nato gastuon sa mga programa nga mulungtad sa infrastruktura ug ang uban nga tabang nato sa ubang sektor. Busa namugna ni alang sa pagtabang sa mga Suboanon nga sila makatabang sa ilang kaugalingon. Helping Cebuanos help themselves. And we started out with major financial institutions, Land Bank, DBP, and the Philippine Veterans Bank. Now, when did we sign the MOA? So that was last year. When I asked for an update, to my great frustration, I discovered tungod lagi kay dagko kay nga mga bangko. Tingali, hinay gyud kaayo ang proseso. Pila ra in town ang na-release. Like for example, sa usa ka bangko din, alam ko mo mention na minaw ra batian ni sila ron. Dunay application pila, usa ka libo kapin ang na-release usa gatos ra. Dunay usa ka bangko, duha ra gali ang application, wa pa ma-release atong tungura. Yun ay usa ka bangko, pila to kabuok, 42, na nga deny pagyud tanan. Di na lang kumusulti ha, pero minaw to sila, hi. Live man good. I was so frustrated and I was praying, really. Niko, sus, Ginoo, I really want to help. Pero it seems this program is not getting off the ground. Timing kayo. Nang istorya mi sa ako igsuon, diri sa office. Na-appeal niya hisgot nga kukumusta man ko og bank. Naalagi mi, dito mis bugo kay hangyo mi nga hala panghuwam in town mo diri kay do na mi diri available funds. Iko, mora na inyong problema ang mangutang. Ang among problema ang utangan. Og dinha nato nahimo ang pagpalapad ni ining ECD. Labi na pag-igo sa Typhoon Odette, nihangyo na sad ko atong tulo ka bangko. Pagkahuman, wa di gihapoy na approve. Dugay kay nga tanan. Naka-tie up atong tourism officer si Marty with SB Corp. Ug dinha suddenly the floodgates were open. Floodgates of opportunity for those that need help the most. Sa dako na kong kalipay, dunay available funds for Co-op Bank, ang ACPC, which can be lent out with nga interest-free. Ang SB Corp sad, mausad, interest-free. Doon na lang mo yung one-time processing fee. Di makakay mahal. Ha? 3.5% one time. Oh, pero the rest, what na? Interest-free, doon na pa na grace period. Doon na sad mo. Oh, doon na pa, up to 2 years grace period. Ang uban na ba day ani nga media ba? Ila din ning ikari niya, ila kunong ipatukar sa radyo, daghan kay makadungog. Naghisgot ko bahin ani nga way interest, purti ko nung daghanan na nanganto hinuon sa Co-op Bank. Kay nakadungog sa akong tingog. Ila di ini ikari pod sa radyo ba? Di may mampod. Ako lang, ang kadto mga interesado, doon na tay technical working group. Makatabang ninyo sa mga papeles, mga dokumento, ang requirements na gikinahanglan. Ang atong technical working group is headed by Dr. Roldan. Wala ni fee, wa mo'y bayran. Hasta papel, amo pa, libre. Basta, mutabang mi. Kaya ang ato gyud ay nitumong
nga matabangan gyud ang labaw nga nagkinahanglag tabang. Ang mga Subuanon nga naning kamot lang in town, mahibalik og barog na apektuhan tungod sa mga paghigpit sa COVID-19 pandemic na nga daot ang negosyo, nawad ang trabaho, ang mga wa na ikagasto, kini ato ning tabang ninyo aron makatabang mo balik nga makabarog og balik sa inyong kaugalingon. So I am so happy that when it is a rightful, just, and noble aim, we may hit snags along the way, but in the end, I am very sure that God Almighty always puts things in its proper place. Aron ato gyud makabot ang atong gilantaw nga goal nato alang sa pagtabang sa mga Subuanon. So with that, I thank the Co-op Bank of Cebu and SB Corp. You are now our partners in helping the Cebuanos move on and in making Cebu the model #1 province of the entire country. Daghang kayong salamat. Daghang salamat, Governor Gwen, and that ends our program. We have lunch for everybody. Daghang salamat, o enjoy the rest of the day. Let's have lunch together. Pangimbitar o paniutoy. Sam, daghang salamat, enjoy the rest. Yeah, Iyatay ni- paniudto. Yeah, I already said go. ningon, teka, sorry, Bitaw. wako kadog. We have lunch for all. Sige, everybody please. Tendered by the provincial government. Let's enjoy our lunch.